April naman. Hindi na po may paabot, kuya. Sa birthday, ma'am? Opo, kuya. 1740. 1740? Opo. 25 yun napabutang, ma'am. 25? Opo, rama mo. 25, Mariel. Yan, Mariel Constantino. Ito day, sulod, kuya. Nakarap-rap mo siya, ma'am? Ito na Wala pong apple cake. wala po siya cake, ma'am. So, dala niya siya. Ipa-deliver sa mo, ha? So, mo yan, 2.5. Kesa may nagulihan nila eh. Ako. So, ipa-deliver din ka ron. Oo. Taga-padada? So, 217 lang? 1740. 2.5 din, ma'am. 2.5 nakabutan rin sa amount ko. Diba? Ito di yung isulod. 2.5 ihahang ibutang. 2.5 ang bayro nun mo. Mora magigutang ko diri god. So, yeto na mo karon. Diri. Oh, sige, okay. Abril Hindi naman. na po may paabot, kuya. Layo na ko Gabriel, ma'am. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Isa ba yan, lantiga? Thank you, kayo! Before we mag-start, ma, magpailailasan nito kami ang AM Digos Flower Shop. Opo. Wala may naghatid sa sundaan, kundi sa surprise. Ay, salamat kayo. So, karon kantahan sa kanang mga happy birthday. Wait lang. Nganta ta. Salamat kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Mabibayarin, ma. Okay, happy birthday, ma'am. So, nakaya-idea kinsa gahatag ni Wani? Wala. Nagdaunggog ko nga ka ng sudan. Sudan, kinag-order mo kong sudan. Ay. Batara ninyo pag ganina na karapaabot. Happy birthday, Ling. Wish you more birthdays to come. And good health every day with your family. And more happiness. Amping mo diha per me. God bless. Greetings from Ate Jo. Ate Jan! Yay! Makaki-surprise! Salamat kayo! Nawala akong makeup! Salamat kayo! Medyo! Ayaw sa kanyot na! Nagila ko, nawala akong makeup! Salamat kayo! Salamat! Mami, ate, bibig! Salamat! Abi na kong sudan ang naabot! Salamat kayo, te! Salamat kay Mami, ate, bibig! Ni Jojo! Akong wish nga. Paasa ni siyang tot kay Kwan, kay Lee? Butan man kayo na isa pagkaanak. Ayaw gilak pa! Ayaw gilak! Wala pa kayang birthday. Ako na mismo yung giragiluhan o guwasin. Damag ko na kung kamot. Si Mama gilak! Salamat kayo sa tananak. Pinuntihan ay mo pagkamutan. Salamat kayo.
kayo. Mura na. Di wala siya sakit. Kay iyaman ni tanan gi. Sila siya mo nagbuhi sa mga apo. Salamat kayo na kapitati. Salamat kayo ninyo sa tanan. Salamat. Salamat kayo. Salamat kayo. Hilak si Mama, te! Ikaw na Salamat kayo. message sa sender. Kanang salamat kayo, ti Jo, ti Beng, ti Mami. Salamat kayo sa pa-surprise. Na-surprise niyo kong tama. Thank you po kayo sa pagpa-surprise, ma'am. Gisabayan din mo ni mo, sir. Pero thank you, Jud.